Oy, manginumbay ba ka? Ug Milo ba? Kisay nagbuhat ani ug asa ni siya gikan. So nagbuhat ani ang Nestle, no? Ang Nestle isa kini sa pinakadako nga kumpanya sa tibuok kalibutan in terms of food and beverage. Sa kalibutan daghay branch ang Nestle, no? Pero ang nakauna jud formulate anihang Milo, Nestle Australia, no? Ang Nestle Australia nakauna ani kay tungod na sila gitawag na researcher. So kaning researcher is si Thomas Main. So kani si Thomas Main nagtrabaho ni siya sa Nestle Australia. So naka-develop siya, naka-imbento siya, naka-formulate siya og mga ingredients para mabuo ng Milo na atong ginainom karon. So unsa man to ng mga ingredients? So yung gigamit ani pag-formulate, no, yung gisagol-sagol para mabuo ang Milo is full cream milk, sugar, cocoa, malt, vitamins and minerals ug powder. So asa man gikan ang Milo nga pangalan, no? So gikan ang Milo nga pangalan gikan dito sa pinakagahi, pinakakusgan na tao sa tibuok kalibutan sa una, sa ancient Greek, no? Siya si Milo of Croton. So si Milo of Croton siya ang pinakakusgan sa una og 6-time champion po siya sa Olympic sa una, sa ancient Greek nga Olympic. So katong 1964, no, naman pa gitawag nga Nestle Philippines, no. Ila dayang gi-introduce ang Milo diri sa ato ang nasod 1964. Pero kini hagikan sa Australia 1934, din abot sa Pilipinas 1964. Pag-introduce sa Nestle Philippines sa Milo diri sa Philippines is established na gitawag nga Ovaltine, no. Ilang ka kompetensya sa una na nagabuhat sad og same na product in which kanang choco drink. So by the way, katong Ovaltine, no, gibuhat na siya sa tag-iya para malabanan ang malnutrition sa unang panahon. The same pud sa Milo. Pero ang gifokusan sa Milo is lahi. Kaya ang Ovaltine gibuhat na siya sa tag-iya to improve health ug para ikaw daw mahimong smart nga tao. Pero ang Milo ilang focus is gibuhat nila ni para ang tao daw mahimong athletic ug maayo sa sports. That is why ilang branding, ilang marketing ug ilang advertisement naka-focus sa sports. Ilang mga celebrities na ginagamit is kanang gitawag na mga athletes. So kung matan-aw ka sa mga advertise sa TV, no, sa Milo, so ilahang ginagamit sa advertise is kanang mga athlete. Makita po na sa packaging sa Milo, no? Pareha ni. So ang Milo na itong makita nimo sa packaging is mga athlete, no, or related sa sports ang mga nakapilit dito ng mga images o mga icon. Og daghay na inspire sa Milo, no. Daghay mga bata ang ganahag Milo, no, kay feel nila kung mainom sila Milo, mahimo silang kusgan, mahimo sila nga maayo ng mga athlete sa umalabot nga panahon. Tama pud na siya, no. Ang Milo lami sa na siya imno, no. Ako personally, no, ginalanlan akong Milo sa una. Giputan ako sa rice baghimo na akong sudan. Ikaw unsa imong experience sa Milo sa una? Sige, maura to short video lang sa takaron about sa history or kaagi sa Milo. Salamat sa pagtanaw og bye and follow for more.